Ang total sa yon 85. Boy, wala lagi labot ang total. Boy, ayaw to bayari ang total ha. Boy, unsa man na? Yes sir, nya ang total 85. Wa kay klaro dong. Ato tag presento. Sayon! Sayon! Unsa man ma? Pangutan sa ditong noodles ug tinapay na timan lakaw. Mangutang na pud ko ma, ulawa ani oy. Sige lang god, bayaran bitaw na. Kanus apod. Basta iniksullo si mong papa, bayaran na. Okay. Unsa ganito ma? Noodles ug tinapa? Oh, duha ka noodles ug isa ka tinapa. Okay ma. Marang, busiri mo daw mga silingan. Boy, boy, milagro. Naninda na day ka karon. Oh, buhi-buhi lang gud sa yon. Pagka lovely sweet naming, mao na pinakatama boy. Perting tama oy. Alit, liti ko dribi. Uy, unsa man din na imong mga baligya boy? Noodles ug Argentina. Napa marang. Oh, na simple business sa yon. Pila man ni imong noodles diri boy? Dusi lang na sa yon. Okay, kaning marang tagpila ni. Paimta lang na sa yon. Palito na. Ang sugot ni mama diktura daw ko lati man niya tindahan. Anong dito makasayon nga diri nakapalit sa kuwa, mura matagislingan na oy. Boy, mutuman lang ko sa akong mama. Ila kasayon kay duol pa. Priyas ra magyapon may presyo. Dili ay murag barato latiman. Mura lagi tagan ta mag-discount. Tagpila naman lang ni imong noodles boy. Ihatag lang nako ni tag G's ang isa. Nya ang Argentina, tag 35 na lang. Ay, okay kayo boy. Diri na lang ko sa imuha. O sige, o sige. Unsa may imong gusto paliton? Kinera ako boy, duha ka noodles ug isa ka Argentina. Mura na imo sayon. Dugay marang ko kay tamis kayo ni. Tagpila gani ni boy. Tag 30 lang na sayon. Sige, pilig isahan ni boy. Ah, okay, bayad nimo. Utang raman tong sugo ni mama boy. Damay, di man tayo ako magpautang kay malugi ko. Ikaw nag-offer boy nga tagaan ko ni mong discount. Abi man ako i-cash nimo. Ang utana ang takadaan sa kuha. Iulin lang nabi. Dili na pwede boy. Kung maningil ka, agto alam ko sa balay. Damay tong bata ah. Saan ko da? A few moments later. Ayo. Ayo. Oh, unsa man? Ay pre, ikaw man na. Unsa may ato? Nalay ka diri pre kay maningil ko sa utang ni sayon. Ha, unsay utang? Nagkautang si Sayon sa imo ha? O ganina sa akong mga baligya. Namaligya ba ka nga wala man? Mo pa kay pagsugod na kog negosyo ganina pre, giutang ka din ni sayon. Mo ba pre? Wa man ko kabaluan na kay ilatiman man mitig utangan. Tawagan lang sayon pre para makabalo ka. Sayon! Sayon! Oh, unsa man pa. Nakautang ka kay paring boy to ko? Oh, ganina pa. Mo ba? Pre, pila may utang ni Sayon sa imo ha? Duha ka noodles 20, Argentina isa 35 o isa ka marang 30, total 85. Wag boy. Ay patakag istorya dira. Kung ito na imong giutang sayon, noodles Argentina ug marang. Aw kana hinuon maura ko ah. Ang total sayon 85. Wala lagi ko nang utang nga ana imong total boy. Ang akong giutang noodles Argentina ug mara. Mao gani sayon ang total 85 gani. Wala man ko nang utang nga ana imong total boy. Dilim ka kasabot. Pila man day bayaran ni Sayon pre? Ang utang ni sayon pre noodles nga 20, Argentina nga 35 ug marang nga 30, ang total 85 tanan. Boy, wala lagi labot ang total. Boy, ayaw to bayari ang total ha. Adik ko musugot ana oy makaabot sa barangay. Oy unsa man na? Richard, ikaw man din na, wala kong labayari silang utang oh. Usi Sarge nga itong ugtuod. Nganong wala man mo ni bayad? Sarge, giapila niyag lista og total nga wala ko nag-utang. Adi po na maayo imo bay. Mao magutoy lang utang tanan sir, 85 tanan. Sir, noodles Argentina ug marang ra akong giutang. Tinuod to? Yes sir, nya ang total 85. Wala lagi minang utang nga ng total sir. Binuang na iya, dakpa na sir. Wa kay klaro dong. Ato tag presento. Seryoso, Ay, nasama niya. Seryoso.